Maayong hapon, mga igsuon, welcome to Aswan in Egypt. Naa nami sa south sa Egypt. In fact, nasulod nami sa continent sa Africa. Duol nami sa Sudan. Ako, wala na ko nag-expect nga naa pay Katoliko nga simbahan dinhing dapita. Given the fact nga diring dapita 99% Islam. Pero na-surprise mi kay paglabay namo gabii paingon sa market, naay Katoliko nga simbahan nga gidala sa mga Comboni Missionaries. So nananghid na lang mi nga magmisa mi pagkaugma. Karon, nigawas ang Italiano nga pare ug miingon siya, "The church is busy right now kay gihulman sa mga Coptic Orthodox Christians kay wala sila'y simbahan." Dito gikumot akong kasing-kasing, kahilakon kay ko. Kay nakaingon ko, may pa sila. And for your information, kining Coptic Orthodox dili ni Katoliko. Wala gani sila nag-ila ni Pope Francis as head of the church. Naa sila'y kaugalingon nga patriarch. And yet, gipahulman kay wala sila simbahan aron makaampo sila. Dito ko natandog. Kay subo pa malandungon sa Pilipinas, kusog kaayo ang division among religious beliefs. Daghan pa ganing moingon, nakabot na namo ang kaluwasan, apil namo aron maluwas pug ka. It's like saying kami ray maluwas tungod kay nagtuo mi kang Kristo. In fact, ako na feel nako na when pagkabalo nila nga pari ko, wala ko nila tagda. Ako ni tagad ko, pero wala ko tagda simply because pari ko nga Katoliko, dayon sila lahi ilang sekta. Mga igsuon, why? Kini pa gyud giingon sa among tour guide nga Egyptian Orthodox Christian, dili siya Katoliko. Ingon siya, "It's like going to Manila. Either you ride by bus or train or plane or ship. Our destination, Manila. So, here in Egypt, we do not fight against each other, whether Christian, Muslim, Orthodox, we share churches because we are brothers and sisters and we belong to one God." Mga sekta ug mga relihiyon diya sa Pilipinas, pwede ato ng pamalandungan. God bless.